Drama presents Handumanan So Kaawit. Ano pala sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Kinastangan Pardo, Cebu City. Ang tuman tatampo nagdasangan nga Leah. Recorded by X Thunder Gaming. Wow, di ko bilib ni Jonas. Di ka siya mapuwala naghatag mga buwak ni mo kada adlaw. Ambot lang ani niya, uy. Sige man, ugasto diri na ako. Delia, sugtan na lang gina si Jonas. O pa di ka makakita sa iyang kamaayo di animo? Ang effort pa niya, oh, grabe, abong ka. Nakita man. Pero, medyo nagduha-duha pa mangyog ko, eh. Why nga naman? Ha, ano, tungod kay nana siya'y anak mo ba? Dili man. Pero, basin og magsamok pa niya namo ang iyang ex-wife pa. Maunay akong gikabalakan kaayo. Wala gi kay ang kabalakan ana, Leah. Gilihok na namong among annulment. Jonas, O kinila mayutiman eh. Hatagan tig assurance nga dili mahimong problema ang akong ex natong duha. sure? Sure. Ug nahibaw na siya nga wala may chance. Dili na ko makibalik pa niya. Kung mauna. Okay, sige. Tuhuan ti ka og... Og unsa? Og gisugot na ti ka. Tinuod? Yes, Jonas. Yes. I love you, Leah. I love you too. Love, birthday ni Adrian ugma. Ato tas bahay ha? Ha? Mauwa man ko love, uy. Sus, nga nung kunitang mauwa man ka. Nga, nakaila naman sila si mama ni mo. Gusto na ako nga naa ka sa importanteng adlaw na ako ug sa akong anak. Sige, love. Maayo kay nakatambong ka, Leah. May daday kong gift para ni Adrian, tita. Sige, ibutang lang diha. Ako nang tawgon si Jonas. Hain man di siya. Nagpicture-picture silang tulo ni Jessa og ang bata. Mao ba? Sige, magpaabot lang ko diri. Sorry, nalugay ko. Saon nga na busy pa manggug ko atiman sa mga bisita gud. Sa mga bisita ka, ha? O ni Jessa? Ha? So ka nang ipanulti nimo? Wala lagi ka magsulti na ako nga ni Adis Jessa. Ano mahibuong pamangka nga ni Asia? Nga mama man siya ni Adrian. Bisan na. Magsulti lang gid unta ka. Okay, sige. Sorry na. Nabisi lang sige ko mao nga wa ko makapahibaw nimo. Nakasabot ko. Sige na. Pag-enjoy sa adlaw sa imong anak. Ay, mo ba? Na si Jessa? Oh, Pero okay rin nung, uy, sabtan na lang na. Birthday man sa iyang anak. Karon na day. Mau pasagdi na lang sa... Pero sa sunod, kung di na gani involved ang ilang anak, unya nagyapon na siya, di na maayo, oy. Kinahanglan na yun nimong bantayan si Jonas, anak. ug aron mabantayan ako siya. Ako sa inon nga mag-ipon na lang mi. Oy, problema na ako. Sure ka? O lagi. Kanang wa ka mapugos, ha? Oh. Mas gusto sa nako nga pirmi natin kang makita. Uba dayon. Ani na kapuyo, ha? O
Unya, kumusta man? Ha? Okay naman kayo nga mong pagpuyo, day. Og naning kamot sad ko nga hatagan og spice ang among relasyon. Bisan og nag-ipon nami. Surprise! Oh, Congratulations sa imong promotion, love. wow. Salamat, love. Kumplito mo gani mong tanan. Ikaw may nag-organize yun eh. Oh, love. Wow. Thank you. Si Gisa, gi-invite ba ninyo? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Love, sorry na ba? Kanina pag ko ni mo watagda. Nganong tagdon pamantika nga lahi man imong gipangita. Naamagod si Adrian. Mao nga nagtuo ko nga gi-invite po ninyo siya. Love, sorry na. Please. Sige, good. Basta ha, dili na gyud ko gustong mausap pa ni, ha? Dili na. Promise. Pinuang na oy. Red flag naman ng ingon anak day, oy. Day, Ako pa nimo no. Di lang ko magpaabot nga mo grabe pa na. Buwagin na oy. day. Samtang kaya pa nako ang tuso nako. Ambot ba lang, kamarfok ba yan mo, oy? Bahala ka. Haya-haya dodo nga. Bakasyon naman. Ha? Pwede ani ko stay mo? O bito ko klase? Ha? Oh, mangutana sa tang titalian mo. Ah, pwede ra, uy. Nganong dili good taon. Yay! Thank you, tita. You're welcome. Unsa ka kun mag-out of town ta, love? Kitaan tulo ni Adrian. Sige. Lipaya. Sige, sige. Ako'y bahala og buok sa atong stayan. Okay na, nakabook na ko. Karong weekend la. Thank you, love. Ganahan ko nga mag-enjoy tang tulo, anak. Ipaniguro na ko nga mag-enjoy kitang tulo ana. Oh, maligo sa kulab ha? Sige, love. Kanina naman to naligo si Jonas. Tukaya po na human. Iyang phone. Love! Nay na nawag! Oh. Kinsa man din ni? Oh. Si Jessa? Unsa makituyo ani niya? Ako na lang ito bag. Hello? Leia? Ikaw ni? Oh, naligo para ba si Jonas? Nga naman di unta. Pwede rag ako nalang musulti niya si Montoyo. Gusto na ko magpahibaw. Diba magbakasyon man mo? And gisultian ko ni Jonas kung asa mo nga resort magstay. Sakto, kay na ako'y voucher dito. Og, adto ko mo stay. Timing kayo. Unsa? So, see you there. Oh, agkono na ako nga ako mo'y nagsulti niya. Og, siyempre, paibaon ako siya kay inahan man siya sa... Sige lang kag ingon nga inahan si mong anak. Mao ka na hinungdan? O ba sinagwa pa ka makamove on niya? Lia, Siguro, kung hatagan mong chance nga magbalik, nga mo atras sa giprocess ninyong annulment, makigbalik siguro ka niya, no? Lia, please. Ay na pagsulti anak. Sige. Once and for all, Jonas. Gusto na ko nga imo siyang pugngan nga mo bakasyon dito. Kay kung dili, kita mo atras sa bakasyon. Dili ta mo padayon. Sa man eh, dili ko makabuot niya, Lia. Og dili sa ta pwede nga mo atras sa bakasyon kay dan refundable ang tanan. Mao ba?
Ako kun mauna. Sige. Magbuwag ta. Unsa? Dili na nako kayang magpasensya pa, Jonas. Oo, mahal ti ka. Pero obvious man nga wa ka magkinahanglan ako. Nga hangtod karon si Jessa gyapon imong gikinahanglan. Leah, Pagbalik mo, og ayaw na kong samuka pa. Put away the pictures, held them till I'm blind. They kept my hope. Sakit man para nako. Pero dili magmalinaw na nga akong huna-huna o kasing-kasing kung magpadayon ang among relasyon ni Jonas. Daghan kong mga pangutana sa akong huna-huna. Og siya mismo, wa may bawag unsaon niya pagtubag ang tanan. Maong mas gipili na lang nako nga magbuwag mi aron mausara ang sakit. Karon, nag-move on pa ko. Og dili pa gyud ko andam nga musod sa laing relasyon. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalang kaagi ni Leia nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naguluhan, Art of Letting Go. How do I Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang nining tulaminun, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. part of all